atong pagahuptan ang langitong saad ni Jesus nga ang atong mga maayong buhat dinhi sa kalibutan, ilabi na sa atong pagpangalagad o pagtagad sa atong mga igsuon nga walay ikabalos, mao'y maghatod kanato sa langitong ganti nga mao ang pagpuyo dito sa kingharian sa Dios. Mga igsunan ko diha ni Kristo mayong adlaw kanyang tanan, ug ganiya na usab kita karon sa atong inadlaw nga pagpamalandong sa pulong sa Dios nga mao ang palandong. Ako si Regine Lexerman, usa sa mga pedikon sa Archdiocese of Cebu. Karong adlaw atong gihandom ang bantugan nga santo mao si San Carlos Borromeo, usa ka kardinal ug arsobispo sa Milan panahon sa Counter-Reformation. Si San Carlos, giila siya isip usa ka maayong leader sa simbahan, kundiin iyang gipakita ang iyang maayong pagdumala, pinasikat sa iyang pagkamapaubsanon sa pagpangalagad. Wala siya magtinguha sa pag-abot sa dungog ug butang alang sa iyang kaugalingong interes lamang. Mas gipili niya nga maglakaw uban sa mga tao aron sila alagaran ug mahatagan sa ilang mga panghinahanglan. Diin kini nag-awhag kanila sa mas lawom nga relasyon sa Dios. Gali ang iyang kasing-kasing kanunay abli alang sa mga kabus, mga gidaog-daog, masakiton ug katong gihikawan sa hustisya. Ang atong ebanghelyo karon gikan kini sa sulat ni San Lucas, chapter 14 verses 12 to 14. Kundiin atong makita nga si Jesus mihatag kanato og lahom nga kahulugan sa pagsabot sa kung unsa kining gitawag natog hospitality ug unsa gayud ang kabililhon sa atong mga lihok tabang. Mga igsoon, kining maong teksto nag-awag kanato sa pagtan-aw sa mga motibo sa atong pagkamanghinatagon ug kinaiya sa atong pakigrelasyon diha sa mga tawo nga nagpalibot kanato. Aduna kitay mga mapupo nga duha nga punto gikan niini. Unang punto mao ang call to selfless generosity. Gitudloan kita ni Jesus sa dili pag-imbitar sa mga tawo nga adunay abilidad nga makabalos kanato, kundili sa pagpangita sa mga tawo nga walay ikabalos, kanang mga tawo nga maglisod og balos sa kaayo sa atong nahatag kanila. Kining radikal nga pamaagi ni Jesus, kining selfless generosity, nag-awhag kini kanato nga atong wad-on sa atong sistema, kini atong kinaiya nga magdahom og balos sa panahon nga kita makahatag o makatabang sa uban. Tinuod, we are now living in a world nga tataw kayo kining give and take principle. Gali, si Kristo nagtawag kanato sa pagpuyo sa kinabuhi nga manghatagon sa uban, nga dili na magkulat sa balos. Kung atoan lang ablihan ang atong mga balay o kasing-kasing sa mga tao nga naglisod og balos kanato, diha nato makita ang presensya sa gugma ni Kristo. Ikaduhang punto mao ang awhag sa pagigugma sa atong isikatawo nga nahikalimtan. Kini mao sila ang mga tao nga atong makita sa mga kadalanan nga walay puloy-anan. Mao kini sila ang mga kabus natong mga igsuon nga anaa sa mapait nga kahimtang sa kinabuhi. Ug daghan pa kayo kini sila. Ipahinumdum man kita karon ni Jesus nga atong ipakita ang pagkamadawaton nato sa mga kabus. Mao kini ang tawag kanato sa paglihok nga kita mo gawas gayud sa atong tagsa-tagsa ka comfort zone aron mutabang kanila ug dili magpabilin nga indifferent nga to kanila. Ang pagigugma sa mga nahikalimtan o naisalaag, nagkinahanglan kini sa atong pagbiya sa atong tagsa-tagsa ka mga biases and preconceptions. Aron kita makahimo sa pagpamati sa ilang mga sugilhanon, mas masabtan nato ang ilang mga pagigbisog o makauban kita sa ilang panaw sa kinabuhi. Sa atong pagbuhat niining mga igsoon, diha nato mapakita
ang mahigugmaon nga presensya ni Jesus kinsa nangita sa mga nawala ug nahisalaag. Mga igsoon, kita karon gihagit nga mamahimong susama nila Jesus ug ni San Carlos Borromeo nga atong ma-practice sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi ang selfish generosity ug nga aduna kitay dakong kasing-kasing sa mga nahikalimtan ug ipasagdan. Pinagi niini atong paghuptan ang langitong saad ni Jesus nga ang atong mga maayong buhat dinhi sa kalibutan ilabi na sa atong pagpangalagad ug pagtagad sa atong mga igsuon nga walay ikabalos maoy maghatud kanato sa langitong ganti nga mao ang pagpuyo dito sa kingharian sa Dios. Amen.